Laag sa ko eh, kay kapoy si puyong balay. Sa manan asa naman sa kapadong. Dehan, ako mulakaw sa ko kay puol kay sige tag kauban dili eh mapulaan ta kadugayan. Ah, karon na lang jud ka napulan. Nako. Mo na tagay sa ko kuan mahigayon nga makalingaw-lingaw kay gikan sa trabaho karon tingpahuway di. Tagay sa kog time bang moadtos kong mga barkada. Ah, muyati naman ang sa niya. Wala na lang jud ay taan ni silbi di nga dili man di ka malingaw sa ako ah. Ay sus, sunod na lang gud. Importante nga malingaw-lingaw sa kuron ba. Sige. Oh, wala, Ara, ara, sige. sa ko. Pag ayo-ayo dito ha, ay lang pasakop. Tawagan ko kung duha. Sana. Malaag ni ron. Isa man yung nanawag eh. Wala kong love. Hello, love. Oh. Oh, hello love. Ah. Kung makalugar ka love, magkita ta kay isuroy ti ka ba? Oh, love. Ah, sige lang, mayo noon, makalugar di ka. Nya, asa man karon love? Nako sa motor. Dire, nagkuhan. Abot. Ah, nagas motor. Asa man karon? Nakadira sa tong gitambayan? Ah, di ako sa kahoy love, arian niya lang ko kay atong suruyanan na to ba, nara ko diri. Sige love. Ah, sige, love. Araon ti ka. Tawagan nga na balik si love. Uy, kay basin niya, di siya musugot ba nga. Duha sila. Tawag. Wala, tawag mo na akong love. Sa kani? Hello, love. Nibalik lagi kag tawag. Oh, hello love. Ah, kanang okay ra nimo love nga duha mo. Naam sa kuya lain gud love. Ah, sige. Ah. Kira love, oy. Love man ti ka. Paglaban lang ti ka. Balag duha mi. Ah, mas maayo nun love nga okay ra nimo. Ah, sige, paabot lang ko ha. Sus. Sus, gyud ako. Eh, dawat ra mo kaysa kung love. Oy. Ah, tawagan sa to nako si B. Si babe nako. Ah, Nawag mo na akong babe. Hello, babe. Oh, hello babe. Ah. Laag taron kita ta ha. Ah, sige, babe. Mag-date ta. Ah, sige, may noon kay prayer sad ka ba? Ah, sige, importante magka kita taron. Ah, ato gyapon sa kuan kahuyan. O sige, babe, pabuta ko diha kay dool na naman ko. Magdita kay gimingaw na ko nimo. Ah, sige babe. Paaboton ti ka ha. Sige. Bye-bye. Te, tawagas ang balik si baby kay war ba ko kasulti da nga duha di sila. Nanawag ba na akong babe? Nagduong naman ta ko. Hello, babe. Oh, oh babe. Aw dool na day ka. Oh, sige babe, kanang babe kanang okay ra nimo duha ra ba mo babe? Ah, duha mi. Okay ra, babe, oy. Labay ti ka. Paglaban ka. Sige, babe, pabuta ko ara. Nagduong na jud ko. Ah, may noon babe nga okay ra nimo. Ah, sige babe, paabot lang ko. Sige, bye babe. Uy, day, asa ka? Oh, no. Adto sa akong uyab, ikaw, asa ka? Adto sa akong uyab. Asa imong uyab ron? Nandito, naasa da akong kahoy. Nya, day, dugay naman nasa imong uyab, day? Oo, mga 6 months. Ikaw? Kami kay 5 months pa man, labora day kag usa ka buwan. Oo. Sige, day. Akong Nya, uyab asa sa man? na dito sa kuan, dakong kahoy. Sa doon na to. Oh, sabay na Sige, lang ta. sabay lang ta, sige. Hala, orom ni usa ka laki diri day nasa kahoy day ba? Oo, day, usa ra jud ka laki day. Ako am nang uyab day. Ako am sa nang uyab day. Day usa ra dito. Uyab day. Day, usa kag uyab day. Unsa naman tani day eh. Dawatan na lang nato eh. Ay day kay mama jud niya tong kapalaran na. Ana na lang schedule schedule ta day. Sige, ako Lunes, Martes, Martes, Merkules, na ikaw Huwebes ug Bernes. Sabado, na Oh. Domingo, Pawayan lang nato. Ig Domingo kay Domingo mga imong tagkwarta niya day. Okay. Naag na sa ta day. Okay ra nimo. Pawayan sa nato siya kay kapoy ra ba? Sige day kay duha ra ba ta day. Sige maluy ato. Ayo, day uy. Sige. Oy, hi babe. Hi love. Eh, may kinaabot na. Sana. Sus, kupahan ako mga iyab eh. Tay, tay, Lingkod sa mari. Eh, babe, ari ka babe. Nga, patungi ko ninyo, kay labi ako ninyo. Dari sa Sige lab. babe. Sige. Nga, asus, kagwapa ni ko mga uyab eh. Kita sa papa ni ron. Suya gito. Sus. Pasok mga uyab eh. Si Boy man ang naglingkod ara may duha ka buok mga chicks niya diha. Pastila ning anak ka. Pertingin liwata ginako gyud. Grabe, duha ka buok mga chicks niya oh. Ako nalabuan namin nung kuran eh. Pero di magisa ka kuha kay tulo man sa kabuok kuha. Pero Ako siyang pansinon mo. Adto ko siya adto kay para nga pakaibaw siya na ako. Namangag lang gid ang iyang asawa ng boy. Wala nga ako adto sa kay para maka ibaw sa siya na ako. Boy. Oh no. Pa, Haya-haya nimo ay kinabuhi naunsa. ron. Kini kong gipakataw tani mo nga gwapo. Unsa ta ka pa? Matay. Wa jud ka makuang gyud sa imong amahan nga kabaydor sa nako pero matay mo kung gi indiga sa da. Sa asa ko mliwat isa amahan nga gwapo. Oh. Nya, papa. si padayon-dayon lang ninyo ang paglaming-lambing diha kay mauli sa ko kay daghan pa koy kumuhatos balay. Ah, sige pa kay. Sige ha, Istorbo kuya sa ha. pa. Oh, sige, sige. Ah, aris ko. Akong ato yang asawa kay para nga makaibaw to yang asawa nga naa sila yung mga uyab lang da dito sa may dakong kahoy. Para kung makaibaw sa kitong asawa kay pertin uyag itawon siyang asawa. Nang mangag lang itawon siyang asawa pero sa amang lisod kay nga kuang kay naago sa mga anak ko. Siyempre ako amahan ko kong boy. Nya abi pa lang di gyud ko mosulti nga naa siya binuhatan nga kuan nga babae siya. Adto ora ko. Pagkainit di sa panahon. May na lang ding dirita pero sa gawas away ta ka diyot eh. Hu asa ka jud akong bana ka karon. Kay Jobe. Ay, pa naaman day ka, oh, lingkod pa. Ni aray ko. Sa may ato pa. Ali, ari sa kuno mo rin suroy sa kuno mo kay. May kay nakahigayon in taong kag suroy pa. Yak musta naman banan mo? Ay, bawlang niya pa kay na ning lakaw nag away gani mi kay di ko gusto untang lakaw. Daghang kay lihukon diri. Mao ba ba Kita rin pasagdahan. Ang mga Mo ni- bata mag-atiman way di man lang mutabang. Nako isulti nimo ha. Parang ahil ka kurat jud dahil. Ah, unsa man na ato pa? Kayuhan na. Si Boy, akong nagian dito sa kakahuyan. Nya, unsa may gibuhat din niya dito pa nga nagpahayahay lang. Asa duha ka buk chicks dito. Mo na musulti na jud ko mo Ah. kay Kamay ba ya atong imong anak pa? para makaingon jud ako nga matay nilaban gid si Papa din ako. Kay gisulti gid siya nga naa di babae. Unsa may imong reaksyon sa man? Aw. Masuko Di lang ka, oh. jud siya, di lang jud siya magmahay ra ginako pa. Basta ako lang jud siyang masakpan. Di Oh, jud siya mag basta pa, daghang kayong salamat ha. Oh, pero ayaw pag pasabot nga ako yung sulti nimo. Aw, ay lang kabala ka pa kay ako ray bahala ato pa. Oh, sige siya. Di lang jud ko to siya magdugay. magmahay pa. Di lang ko magdugay mo. Ato sa kulto kay. Oh, oh, sige pa. Sige. Kay ako sa tong pangitaon kung asa tong demonyo to. Oh, sige, sige, sige. Sige ko. Sige pa. Aw, kining tawana, di jud ni siya magmahay. Wa siya nagtan-aw sa mong kalisod. Mambabahay pa. Sus, bantay lang jud ning tawana na ako ron. Mao man jud ni sila. Aw, sus! Di ara man day ka. Ganghina pa ko nimo nangita. Magtinuod jud itong gisulti ni Papa. Wa pa jud ka. Wa pa jud kay hunong-hunong ana imong kabuang. Ha? Patay day. Ha? Lako mo day kay iso kay Wala usa pa ba day. jud ka na kontento. Ha? Wa jud ka na kontento. Unsa man ko, oy? Nana kay mga anak. Ayo Ha? pagkaan ako unsa. Naku Ha? anak ko. Wala man di ka na kontento ha, dire. Ha? Jud ka na kontento be, yakan ikaw. Ha? Ha, wa jud ka na kontento. Ha?